Maayong gabi and shalom. Welcome to an evening moment in the Bible. Atong hisgutan kining accepted in the beloved. The book of Ephesians chapter 1 verse number 6 nag-ingon, ngadto sa pagdayeg sa himaya sa iyang grasya, diin diha niini siya nagahimo kanato nga dinawat diha sa hinigugma. Igsuon bisan usapay nahitabo karong adlaw, timan-i nga ang imong bili nasandig diha sa kamatuoran nga ikaw gidawat na ni Ginoong Hesus nga hinigugma sa Dios. Pinaagi kaniya ikaw dinawat usab, gimanggad o gisiguro diha sa gugma sa Amahang Dios. Ang kalibutan mahimong mosalikway o dili mosabot kanimo, apan ang Biblia nagtawag kanimo nga hinigugma usab. Karong gabi pahulay diha sa kamatuoran ug diha sa maong kasiguruhan nga gilibutan ikaw sa grasya sa Dios. Bisan pa diha sa pinakahuyang nato nga higayon. Hinuon dili kini angay nga atong gamiton nga lisensya nga magpakasala kita o moabusan kita sa gugma sa Dios. Apan usa kini kapagdasig diha sa pagpahulay sa iyang walay pagkapakyas nga gugma nga nhika nato. And that's an evening moment in the Bible. Shalom and God bless.